Kita at Navarro Company. So, maayong gabi sa tanan ng mga kaigsunan. Ang gabi sa. So, kining gabi na ang atong oras at kining arigo po sa kanda ang kay Dato. So, limitado na itong oras. Naatri si Pastor Efraim Hersabang, man itong bitirano nga magtuturo sa Biblia. Apan, gumitan kay itong oras, limitado, karong Biyernes, no? Tibok adlaw. Katulang mga walay trabaho na buwan. Kaya makita na itong katanara diri. Kaya naatay special na program at seminar na usa ka adlaw gina. Doon niya kay kini, retired naman si Pastor Efraim, expected na naas siya. Doon niya, kung natin mga daghang pamutana, ato ang ginang masabtan karong Biyernes sa adlaw sa Biyernes. So, dinigtag na ha. Mupaday na sa unahan, ang ato ang katuyuan karon mo ang pagtungon sa pulong sa Ginoo o niya naatagri sa simbahan para sa mga Adventista matawag niya sa week of prayer. So kina-encourage na ko na maski pa o wala yung mga silingan ng wanhe, ang pinaka-importante nga na ay Adventista na presente. Kay kini nga minsahe, dili-dingon na kanang moralisan kanon ba nga kada adlaw kinahanglan mo kaon tag kanon. So kinahanglan nga kumahimo kanang init-init pa nga pagkaluto. Now, dili tag na karon ang tema ni Presidente Duterte War Against Drugs, di ba? Sa paglingkod yun niya, may saat siya nga madugo yun ang iyang pag-away. Una nga nga ito ang tema is ang ato ang what ano to onward Christian soldier because ang puro gira din ato sulutan karon sulut sa usa si mata kay war man eh no war against drugs against ang ato war against death gira kato nga kuan diri sa tao war against cigarette no to no so di emphasize ni Ma'am Hersaba ang sa creation o mao gina ang sugod atong isgutan yon ang creation kung sa hinungdan nga na nga dunay gera nga hangtod karon kita apil na ani nga gera insay mahatod pamatay ta sa kamot ambra ta kuna so puro mga iso na so ang tao mahatod gyud mamatay pero mga teksunan kay mamatay man lang ta ngano man nga dili man ta magigera sa kamatayon kung mahatod man ta mamatay kanang mamatay ta nga naasa pag-servisyo sa Ginoo. So, din atong isbutan ang kanang ikaw ang natunay swear dire, no? Kung ikaw witness, hindi mo din nga do you solemnly, no? Kanang all taking me that you, Mr. Dulong Limutige, will tell the truth, the whole truth, nothing but the truth. Diba? Kanang si Matubato na rin, i-witness mo dito, o ang tanang mga bisang presidente kung obtaining sila na ang ilang kamot sa ibabaw sa Biblia. So, pero kung witness mga kaigsunan, remember, ang mga katawan ang witness sa Ginoo, itawag na siya saksi. So, tama ng saksi ni Jehova. Kita na ay na magsaksi, tawag ng tagsaksi ni Jehova. Pinagbili. So, ang saksi, patyunon, kinoon din eh. Si Jimmy Sebastian, bago pa siya mo atubang sa hearing sa Senado, hapit siya patay. So, musugod ka sa dinig mga kaisunan, kamu karoon na natin eh, patyunon. Apil ko. Tingnan ka mo lang. Na naman, dahil ang itawag na witness, ang number one nga nag-interes ato sa di pa itong witness at silingan, patyun tadaan. Kinoon din eh. Okay. So, then eh, ako lang eh, kini, paspas na rin nga review kay eh, para sa mga taga-Adventist Hospital, majority of taga-Adventist Hospital mo eh. So, ito na rin siya, ang word na sakit, kung atong balik taro, ano sa gani? Tika, sumok yun na pinaka-hinungda, nga doon ay sakit. Pag masakit yung kasing-kasing, gumika rin kay tikas ang atong ginakaon. See, ang Ginoo mismo nagsulti, nga kamo, mga sayot, gumika kay wala ka mo makasabot sa kasulatan o wala ka mo naibalo sa kasulatan. Manang ingon ni Jesus Christ.
So also pati ining quadrate. Okay, life minus F equals life. So kung walay F, ang atong kinabuhi is a lie. And we are hypocrites. So tingnan nila, ang kita kasagar, ang kita ng tao is bakakon. Or ang atong characteristic naging liar because of the F being removed. So what is that F? The father and faith, pagtuo. Kaya ningon ang Ginoo, without faith, it is impossible to please God. Dili nato malipay ang Ginoo kung walay pagtuo. Kung ang tao dili magbasa o Biblia, kinsay malipay? Malipay ang yawa, nga naman? Kaya kinsay rin may hindi mamakak? Kinsay rin hindi mamakak? Napaway na ilang tao na hindi mamakak? Ang Ginoo rin hindi mamakak. And since ang Ginoo rin hindi mamakak, it is only through the Bible nga kita ma-prove ang kanang itawag nga ang kamaturan, mahibawa na itong kamaturan. So, mauling hinungdan nga we cannot give or distinguish the right and wrong, the truth and lie without the Bible. Okay? That's why Satan want to remove the Bible. And even in Europe, in America, especially sa kanang itawag nga bisan sa mga eskwelahan, bawal na pagbasa o Biblia. Ang ipromote ka to sa mga evolutionism, no? Ang kana mga istorya lang, mga kwan lang, mga fiction na istorya. Sa diyan na kasala, si Adan o si Eva, kinsa kami unang nanikas ng iskalimutan? Oo, Satanas, ang yawa. So, sa diyan na kasala, si Eva o si Adan, kinsa nahihari sa kalimutan? Oo, ang yawa na, si Satanas. Nga naman, kaya bisan asa kang suog sa kalimutan mo ato, dunay, away. Eh, sa gagmay pa mo, nagpaaway yung damang. Pagka dato na, magpaaway yung manok. So, ang manok karon ang sabungan, gihimong air condition, kaya dahil mong sabungiro. So, bisag asa, tunay, away. No? Bisag pato ka sa lugar nga, asong lugar yung nawalay away. So, dili sa kalimutan, mientras nga tunay, away, tunay, nagpasabutan na yawa ang naghari. Kung ang banat asawa, ang mag-uyaw, mag-away, mag-exon, mag-away, amahan o anak, mag-away, so, nagpasabot nga ang yawa o inat hari. So, ginom dere, ang kalimutan din yung makadumot ka ninyo. Apan kinin na kadumot ka na ko, kay di pa may matunan kumang kini nga dautan ang mga buha din. So, kung makita na to nga ang atong kinabuhi, dautan yun. Kaya kung balik taron ang life is evil. And this one, ang word nga slave, ang balik taron nito is devil, it is very clear in the Bible na ang nagahimong pagpakasala iya sa yawa. Kaya ang yawa at pagkasalaman sukat pa sa silugdan. Ang hinugdan nga nung ipadayag ang anak sa Diyos mao kini araw sa paglaglag sa mga binuhatan sa yawa. So mauli siya ang katuyuan ay nadunay war against death. So ang death, kung atong kitaon ang word na death, ang sinas ito nga? Pagkaon. So, gumikan sa pagkaon, ang tao, mamatay ang tao kung dili mo kaon, o gumikan po sa pagkaon, mawag yung kamatyan. Okay? So, ang letter D is, ano sabi na yun? Letter D. Okay, letter D is, ito ka ron, ang katawan na laglag sa kulang sa kebalo. So, we need to know, no? Okay, kung isalipay na itong kebalo, i-regime ka sa Ginoo. So, ang letter D is disease. Mahibawaan kung unsa imong sakit, kung unsa imong ikaaw, di ba? Mahibawaan na siya. And then, ang imo pong paglawas po, ang letter H is health. Mahibawaan sa kung unsa po yung ikaaw kung ikaw doon ay mahibawaan. So, tie minus T equals die. So, kina-explain, T is temperance. Okay, pagpusan na ito ha. Okay. So, lagay mo kari. Kamu, nagkita ko kamu mahibalo sa kamaturan, o ang kamaturan naghatag kaninyo kagawasan. Sa lihat na wala ang letter T, mao na siya ang truth. And who is the truth? According to Pontius Pilate, what is truth? And Jesus Christ said, I am the way, the truth, and the life. So that truth na na-remove, mao na naghatag ka natin sa kamatayon. So, mao na si Kristo. Now, karon, kung ako parang din eh, nga sa liter after nga ang tao nakasara,
Doon na is curse, no? Doon na is curse, gani? Tunglo. So, ang tunglo, kung tanggalan mo sa la, it was pure. Or that is sin, or that is Satan. So, mga anak, inahan, ako din sa Biblia, nagayon na kinahanglan, wala yung mapahisaraan ka ninyo, ang nagahimong pagpagkamatarong, mataroman, maingon ng kanto siya, matarong. Okay? And then, so, nagingon rin, hindi makita na ito na kining meteor is sin that will be removed when Jesus Christ will come. So, it will be completely, there will be a total cure kung si Kristo mo anina kung wala na isala. When the death will be killed, mapatay na ang kamatayon. Okay? Ang drugs, ang war against drugs karon, unong lang katuig si Duterte nga nilikmulikot. Sila General Bato, huwag ka kayo malo, ingon siya doon na pa'y 20 million mamatay sa war against drugs. Okay? Pero, I believe nga after that 6 years of term, ang pinaka-root cause sa drugs is no other than cigarette. No? Kung sa palpa, nawala lang ang bulak o ang dahon, mao ang shabu o marijuana o mga cocaine, pero ang gamot mao ang sigarilyo. Because the most addictive drugs is cigarette. No? Namatay kapatid sa anti-smoking task force, no? Brother Gorosino. Natin eh, nag-iwan din eh, nakinangang dili kita, ang sala, meter I is the center. So, ang mata rosa nga ipanganak gikan sa Dios dili maghimong pagpagkasala kay ang bilin sa Dios nga nagapabilin man diha kaniya o siya magpaka siya magkasala tungod kay siya ipanganak man gikan dili magkapas dili magkasala kay panganak man siya gikan sa Dios. O maila kinsa ang mga anak sa Dios o kinsa ang mga anak sa Yawa pinaagi na ini. So naa di ay sa sinugdan gihimo ang kalibutan nga anak gradin sa Dios. But by adoption, ang mga tao na yung anak sa Yawa. Okay, so mailhan kung kinsang anak sa Dios o anak sa Yawa. Kay bisan kinsa na wala ang himong pagkamakaron o wala na yung masaya iso o kinisiya dili iya sa Dios. Kung nga may Adventista na dili na yung masaya iso o kana siya kinsang anak. Adventista na anak sa dili sa Dios na anak. Okay, naba na? So kay, okay? So, ingon ni Kristo, kamugikan sa inyong amahan ng mga yawa. Ano ba? Kay ang iyang gitinuha, nagayon ko rin, naingon ko rin si King Solomon, nga, in my head, all what I said, ingon siya sa Psalms 116 verse 11, I said in my alarm, all mankind are liars. Do you agree that? Muto ba mo nga bakakon ang tao? Kanang tao ba yun? All ba yun? Not only one? Oh, not only few? So, si Kristo na yun, gikan ka mo sa inyong amahan nga mao ang yawa. O ang inyong tinuha, mao ang pagtagpaw sa mga pag-ibog sa inyong amahan. Nga naman, siya may usag ka mamumuno sukat pa sa sinugdan. O siya walay lamang sa kamatuhulan, kay ang kamatuhulan na wala man niya kaniya. Init po makakniya, siya nagsunti, tukma sa iyang kaugalingong kiniya, kay siya baka kuman o mao ang amahan sa mga baka. Okay? So, kung atong pangatang ang kabesas ato ah, kinsa kay dili mamaka. So, walay, lingok-lingok tag, wala maging siguro yung dili baka ko. Now, dili mamaka. Talang term na baka, kung magpermaminti mo na mamaka, no? Pero mamaka paminsan-minsan. Oh, eh, usay, kung maghula ko kwarta sa inyo makaroon, kung niya, umabalibad mo nga wala ko yung kwarta, bisag na sa mong kwarta, tingali umakay. Umakat na na, no? Dado? So, then eh, so, hatok ka hulman. O, oh, hatok kay, napoy maghula ka dito, bayad mo. So, then eh, for there is it, nakinag rin, sa pagkatinood, walay tao na matarong sa ibabaw sa yuta, nga nagabuhal o maayo o wala magpakasala. Ini mga kaisunan, ang ato ang karoon na dapat i-sabton, maone. Kaya kung wala mo po ang Biblia, malipay ang yawa. Kaya ang mahitabo kung wala yung Biblia, hindi ito kahimalo na ang atong kinaiya o ang atong mga ginahe mo, sayo o sala. So, sumatunda, kung hindi ka makahimalo na sayo o sala ang atong ginahe mo,
wala ta na kinahanglan o Kristo, wala ta na kinahanglan kaluwasan, wala tay tinguha sa pagbago, di ba? So mo ay nung dala ni pasabot kini sa Biblia nga wala gyud buutan, wala gyud mataron bisan isa. Unya mo reklamo ka buutan ako, di ba? Kay ako sige mo kong panghatag og mga limos, unay mamatay. Pero dinhi nagaingon ang Biblia sinang tanan ng misalaan na nadunod sila sa tingog, walay bisan kinsa nga nagbuhat og maayo, wala, wala bisan usa. Sayo ta ni Biblia pag ingon nga wala kay nagbuhat og matao. Okay. So ang mga dautan giilain sukad pa sa taguangkan. Nang isalaan sila dayon diha sa ilang pagkahimugso, kabakakan ang ginasulti. Uy, bisan ikaw pa rin nga gisabak sa taguangkan sa inahan, ang tao doon na ay kinaiyahan na sadaan. Ingon sa resula, walay matarong, wala bisan usa. Walay usa na nakasabot, walay bisan usa na nakakita sa Dios. Ang tanan nagsukwahit, nagadungan sa pagpangadaot, walay nagbuhat o maayo, wala bisan usa. So, daghang mga versikulo na ginahisgutan din ang mga kaisunan, kaya ang salamit nakasirama ang tanan o nakapsan sa himaya sa Dios. Now, kung atong kita o din ang kaisunan, ang pagkamatarong na isang tao, nagaimong din isulti din ni Isaias na ang atong pagkabutan sama lamang sa grupo. Nakakita ba mo grupo? Ha? Kung inyong labahan ang type all crowd, sabi pinakakusugay ng kanang pagkuha kay Kulim. Naman sila? O Ariel. So, mura sponsor ka sa Ariel. O Ariel. So, maski pag usahon paghugas ang trapo, unsa man, trapo lang gihapon, sumaw din na ang pagkamatarong. That's why, nga kita, istoryahan ta sa Ginoo. Gawas kung ang inyong pagkamatarong, malabaw sa pagkamatarong sa mga iskribang mga Parisiyo, wala bisan kinsa sa inyong mga makatulong sa langit. So, ang pagkunta na, pinagha sa tuwa karoon, na musulti, nga nalangwa na ako ang atinda sa iskriba. Ang iskriba, mga teksyonan mo, na'y nag-register sa inyo sa pagsunod din. O muna mo, sekretary ng mutsik o attendance sa simbahan. So kung ang inyong attendance, mula ba pa sa attendance sa sekretary, maura ng panahon na makasulod ka sa langit. Muna yung ni Kristo. Ang mga Pariseo, muna karoon ang mga Doctor of Divinity, Master in Ministry, na nag-eskwila sa Advanced Studies sa Bible. Halos kada adlaw Biblia ang ginabasa. Ang pangutana, kada adlaw nagbasa ng Biblia. Tingali kada adlaw lang ang ibasa nato na text na asa Facebook or na asa natin na kuan mga teksto. Now dinhi kung atong susihon diri gina sugihan kita nga ang Biblia gigamit sa tanan ng mga bundok bisag unsa man atong relihiyon. Pero unsa may makapamataron sa tuwa? Nakingon ang Ginoo, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran sumala ni Jesus Christ sa iyang prayer nga kinahanga masanctify ta. Ang Biblia mo importante. Ano man kay ang Biblia magtudlo ka nato pila sa ato adiri nga ang kasagaran sa mga tao unya pata mahimong magpakuri kung nanata sa Bureau of Correction sa prisuhan sa Binibin Prison. Okay? So, sa dili pa di ito musulod sa Bureau of Correction, ang Biblia di ay mao ang naghatag ka nato correction. Harun nga kita, mahimpit, masinikapon sa tanang maayong, alang sa tanang maayong buluhaton. Okay? Now, dili karon, dami na lang ang panahon, mga pila na kami na ito, alas ko sa mga. Now, betrayal and conspiracy. Unsa man ang betrayal and conspiracy? Betrayal means traitor, no? Kung sama, pag-traitor or pag-conspire. Kung sa papanin mo ni ang kudita nga ilukunin mo ang gobyerno sa presenting ng gobyerno. Now, ang ining pride, maogyo ni ang unang hinungdan. Sino dili? Ini kita wag na fried chicken. Nga ang kuha din ining ang center sa pride, kung sama, ay, ang center sa crime. Ay, ang center sa is. Ay. So, I is the center of sin. I is sin.
Now, isuki diri ni King Solomon, pray for it before destruction, and Holy Spirit before a fall. Ang pagkagarbuso, mag-una sa pagkaraglag. O ang pagkamapahitas o espiritu, mag-una sa pagkahulog. Kinsa man sa tuwa din na dilig garbuso. Taasin ka mo. Sabat ako lang. Ano yung pagkaas? Garbuso. Ganaman. Kung mahiubos ka, wansa man. Mahiubos ang atong pikas ng apil. Ganaman ang mahiubos atong pikas ng apil kay ang human nature, garbuso. Ilaw dili, nagarbuso ta? Dugo may manggor. So, nga naman, kay ang kinaiya sa yawa na transmit na to sa atong unang ginikanan. Kunya, ang atong nanay ang satay, si Adan ang siba, iksuro ng tatanan. So, ang kinaiya sa ni Satanas, kung suman, siluso, ingitero, dali masuko, may bukol. Diba? So, karon, ato ni paspasa. Doon ay bubalita sa dinipatrisyon sa War 11. Doon ay nagiging na sa langit. Gitawag din the battle for the throne, pag-ilog sa gingharian, sa paghari. So dili, doon ay mga challenge si Lucifer. Ang iyang challenge kung kwan, na si challenge. So ang pangutana, ang Diyos ba'y nag-create sa beaver? Ang answer is yes or no? Yes. Yeah? No. I-create sa Ginoo ang usa ka makahunga anghel apan wala niya buhaga ang daotan. So unsa man itabuha nga ang langit usa ka adlaw okay? Unsa man ang nahitabo sa langit usa ka adlaw kinsa man ang nag-away. So makita nato ni sa pinadayag Jordan, no, nga dunay dragon, dunay Satanas, dunay tulo ka ngalan ni Satanas, demonyo, serpente o ordinary. Now, nagsugod ang gira. Asa namin nagsugod? Nagsugod ang gira sa langit. So, unsa may hinungdang? Ngano doon ay gira sa langit? So, the reason of conflict. Mode na doon ay conflict. Bili sa yuta. Ato na yung susiyon ka ron. So, ang tubag na hindi kung kinsa man ang nagkuha sa panangutan sa langit ay si Kristo ang naghimo sa langit. O ang nagkuha sa ang Diyos nagbuhat ng 15 gibuhat sa Diyos. Kini, usa ka, binuhat, usa ka anghel. Kinsa din anghel, nga kinu sa Biblia, nga kanhi, usa ka himpit na manulunga. Okay, ato ning, ang mga anghel, mao si, siya mismo nga na kabaton o ang mga nandong pagpakasala. Now, din eh, ang Biblia nagkahisod, na ikaw himpit sa imong mga kagawian. Gikan sa adlaw sa pag-umol kanimo hangtod na ang dili pagkamatarunghing kaplagan niha kanimo. So ako masayron mga kaigalaan ko mga kaigsunan kaya ang gihimo sa Dios usa ka himpit nga anghel usa ka matahog o kini nga maong nga si Lucifer the most honored angel nga siya ang pinaka-brilliant siya ang pinaka-wise nga gihimo sa Dios nga maoy nahimo siyang leader or song leader Polister sa mga anghel. So since ang every time na mag-worship sila, siya ang conductor. Siya every time na iyahang i-command, musunod sa iyaha ang anghel, ang mga anghel. Pero niabot sa kaniya ang garbo. Ikaw himpit sa imong kagawian. Okay? Siya perfect or himpit. Pero nakaplagan kaniya ang pag ang sala. So that this is the mystery of iniquity. Nga niabot ang panahon na ang yawa kung saman, may rebelde siya. Nga naman, atong susiyon ni Teresa na, nga nang itugutan man sa Ginoo nga mahitabo kini. At ito ay masayran nga ang Diyos din gusto o robot. No? Kada robot, nakaprogram na siya. Kung iyong palakaon, pagkamangon, padaganon, paluksohon. So, kung ano, makina. So, dili, ingon ana ang Diyos. So, ang Diyos naghatag of freedom of choice sa creation o sa tanang mga unfallen angels. No, so, mga angels sa iyang creative being. Now, nagalis ko dili, nga ang kung palangitan, wala sila'y ability nga mo to make of wrong choice, dili di siya tinuod ng freedom. That's why, na dito sa langit daan, ang Diyos naghatag kanila of freedom. Now, nahitabo mga
kahit kaigsuna ko na walay rason na si Satanas mahimong excuse sa iyang pagrebelde. Okay? Nakaroon. Unsa mahimong dag ang may rebelde ang yawa o si Satanas. Sa atong terminology mga kaigsunan, ang si Lucifer at pasangin sa Dios sa gitawag sa tuwa karon kanang gitawag na extrajudicial killing. Ito kasi kanang walay process, due process sa pagpatay. So mahimong dag nga gi-question ni Lucifer ang gobyerno sa langit na moingon siya na ang Diyos walay freedom sa mga anghel. So gusto ni Lucifer gi-propose niya ang usa ka gobyerno sa gitawag na complete freedom. So daghan dunay insinuation kaya ginahimo. Kung unsay nahitabo diri sa kalibutan long time ago dito sa langit nahitabo gihapon. Nga diin dunay mga underground movement nga ginahimo si Satanas nga si Lucifer nga ang mga anghel nag-question sa authority as di-question po nila ang authority sa Ginoo. Okay? Ang otoridad. O dahil mo siya nagkarpuso, gumikan sa iyang pagkaambungan o pagkamaalamon. So, mga itong bantay ng mga keksyonan. Kung gwapa ka, kung gwapo ka, kung bright ka, that will be a greater, there will be a greater tendency nga mahimo, gusto man, karpuso. So, pasalamat ito na din gwapo. Pero mga keksyonan, ang tao inulani ang sitwasyon nga dinhi ang pamutana mo kaigsunan why did the devil come to this world mao ba ni ang basurahan tumangkol ka kung basurahan diha ipang-isa ang mga wala nang gamit mao ba na ang katuyuan si Ginoo pero mga kaigsunan dinhi it is the choice of Adam and Eve si Satanas kung wala pa nagpakasala si Adam o si Eva tingali wala diri sa planeta. O tuas, posible nga tuas sa Jupiter o bisan asa na planeta. But it so happened na diri sa planet Earth nahulog si Satanas. So, nagkaingon diri, busa mga kaisunan, kining terminology nga popular kayo nga kung gitabangan ta kay gitagatag bugas, unya wala tay ipalit og bugas ni mahatag sa tuwa, mahingon nga salamat kayo, ma'am, hulog ka ng langit. So kanang expression na hulog ka ng langit, I want to correct that terminology, pero sa ngayon mo rin naandan. Ang hulog ng langit, ayawa lang. So yung sugot nga, inoon ka nga, Brother Dudong, hulog ka ng langit. Okay? So din eh, nagaingon ka rin na unsa ang pagkahulog mo gikan sa langit o kabugasun, anak sa kabutagon, na unsa ang pagkalumpag mo ngato sa yuta. Uy! O ikaw, miingon sa imong kasing-kasing, wala yun siya nag-express, wala nabasa, wala madunggi, wala mahipawi sa mga anghel na naan dito. Katong nag-congress si Job, na katong sa story of Job, na nag-congress sila dito sa langit, si Lucifer wala mahipawi sa mga anghel na dautan na rin siya. Because ang iyarang naasa kasing-kasing, doon na siya tinguha, o kaya siya ako mo kaya nato sa langit, itubuhi ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bito sa Diyos, o ako magalingkod sa bukid na tigumanan sa kinatungyang mga dapit sa amihanan. O magayob ako sa ibabaw sa mga kahitasan sa mga pangalon. Himuon ko na ang akong kaugalingon masama sa taas kuya mo. So naa sa five eyes. So maunin siya, ang number one na nagsugod sa terminology na ako ang yawa. So musugod na ganit ang pagsugod na ako ang nag-donate ni ining relo. Ako ang nag-donate aning ceiling fan. Ako ang naghimo ani nga tiles gikan sa Romblon. Di tiles ba ni? Marapula ay gikan sa Romblon. Kung magsubo na tak, ako. Remember nga atong tatay ang yawa. Tinaw, dili. So, mga tinguha ni Satanas, ni Lucifer. So, mga rin, no? Ako mukayag na ito sa langit. Ito po ito ang akong trono sa ibabaw. Ako magaling ko sa bukid ng tigumanan. Mukayag ako sa ibabaw sa mga kahintasan sa mga panganod. Himuan ko na ako kaugaling kong masama, ang ako kaugaling kong masama sa hataas kuyama. So si Iba, nano nga si Iba nakasara? Nano nga nikawon siya sa gidili sa Ginoo? Kung sa hinugdan. Ingon ang yawa, mahisama ka sa Dios. So sa atong pinaka deeper nga understand o pagsabot
sa gitawag nga rason nga si iba ikaw sa giniliit, because of this word, you will be like God. That's why that is already our nature. Nga sa mga fibers, sa atong kaugatan, sa atong kasing-kasing, naana ang pagka-usuman, mapahitason. Naana sa tua ang power struggle. Pinodili, gusto na nato na kita ang maghari-hari. Gusto na nato ang Diyos, ang kita mupuli sa Diyos. Kapantay ka, nabisag tubig ra ang gihimo sa Ginoo na inyo nato, kita murugay to Diyos. Kaya itong tiblahan mag-juice po ka. O atong tiblahan kape, di ba? Atong gihatagan o ato bang gialasan ang Ginoo? Ang Ginoo gihimo niya, dili walay ulor, dili para, dili tangis, mura din ang gihatag niya na inyo nato. Pero gusto ka ng inyo mo, problem. So, lagay ka na ganyan. Wala naman ano. Sa mga pinagalisan sa wala. So, dili eh. Kami na lang yun. Di pa ang hitaas sa yawa. Sa verse 17, ang imong kasing-kasing di pataas tungod sa imong katahong. Ginaot mo ang imong kinaaman tungod sa imong kasilaw. So, di kay pa. Ang naay kung sobra na yan, atong katahong, sobra atong kabright, delikado po itong dili ni makoreksyonan. Di po ka ito ikaw, nga ito sa yuta. Di panimutan ko ikaw sa tubangan sa mga hari, aron sila makasunod kanimo. So, din yung mga kahigaraan itong mga kaeksyonan, ang una yun na root cause, kung saman, wala ko may pride? Ako na, nagay. So, wala yun nung, wala yung pride. So, bisa ko sa itong pamaka, nagay tayo pride. So, mga hindi mga kaeksyonan na musunod ang selfishness, jealousy, envy, hatred, rebellion, revolution, war. So there is conflict in our hearts. There is warfare. That's why nga ang atong tema karong na bulana, karong na simanahan is war against death. So din eh, God, ang Diyos pwede niya. Why God did not just destroy the devil and his angels? Maunin Christian na to. But the writings of Ellen White, the first chapter of the book Redemption, Story of Redemption, Why Sin is Permitted. Sa tuwa mag-unaw na gusto na itong muli kayo ka sa sakit, muli kayo ka sa mga pag-antos. So atong hangyong nga ng Ginoo, Ginoo, punting ulo, yawa. Ginoo, pangyan na lang ng yawa. Eh para di ka mag-antos na. Pero mga kaisuna, kung ipatay di ay sa Ginoo ang yawa, ang mga Christian, dili kayo sa lang kaplanita. Ang entire innumerable planets, innumerable beings who question sa character sa Ginoo. That's why the story of Job is the vindication of God's character. Okay? So, kung atong i-analyze dun eh, ilan na lang? Mga 5 minutes na lang. Okay? So, kinsa ba eh, dili mahatlok o dili pagkahimaya sa imong aran o Ginoo? Kaya ikaw mo lamang ang bugto nga balaan. Ang tanang kalasuran mga book o malagsimba ka niyo kay ginapadayag naman ang imong mga hukom. So, din ay mga kahigaraan o mga kaigsunan na gino'n ang Ginoo, o naduhog ko ang halaran na misingit, o Ginoong Diyos na magkakagkaon sa tanan, matuon o gusto ang imong mga hukom. So, makita niyo mga kaigsunan, nabisan ang mga daotan mga tao ni anong tumura mo express sa justice system sa Ginoo is perfect. Fair. Ingon siya, ang imong hukom, tinuod, o walay ikasunti, o walay, wala gyoy, ingon nato na unfair. So, the effects of sin, makita nato today, no? Just because of the effects of sin, no one dares to rebel against God anymore. So, nakita na nila na sa dihan na ibawaan na kung sa epekto sa sala, wala lagi mausap pa sa paghunahuna sa pag-rebuild sa Ginoo. So, atong makita din yung mga kaigsunan na doon ay gira sa langit o niya gihulo ang one-third of the angels. Din eh, gina-express dire. Nag-ibre, o kitapo ang dakong dragon, ang serpente na karaan, ang ginanlagi
siya gitambog ngadto sa yuta o sa iyang mga manluluda o ang iyang mga manluluda gitambog uban kaniya. Asa gitambog? O tungod ni ini o gitambog sa yuta o tungod ni ini o kalangitan o kamungan nagpuyo ni ini apa naging galing balad kalipay paglipay kamo. Rejoice, salvation is upon heaven in heaven. So dito na isa langit mga kaigsunan, there was upon a time nga sila dito dunay problema sa sala, dunay sila kanang conflict, pero sa dihan dunay niputo ang revolution sa Yawa o gihulog siya, naglipay sila kay ang kaluwasan ni Abot sa ilahan. Apan sa dihan ang kaluwasan ni Abot sa mga anghel dito sa langit, alaot ang yuta nga naman kay gitambog. Alaot ang yuta, usa pa, o ang dagat, kay diha kaniyo na isunod ang Yawa ang napuno sa dakong kapungot, sanglit, nasayod man siya, nga hamubo na lamang ang iyan panahon. Makabantay mo ka ng kasagaran, basta short time na lang, diha makita ang pinaka-climax. No? Bisan sa mga boxing, 10 minutes, 10 seconds, or sa mga basketball. And Satan, not only tripling his time, kung mahimo 10 times kaya gihimo. That's why nga pwede naghana na karong mga gadgets, barato na lang, no? Napay buy one take one. Pati dito sa St. Peter, nag-atumi dito, buy one take one ang lumaw. So, yun na ang nahitabo karon. So, while in heaven now, while on earth. And because literally, Satan is already defeated in the Calvary, no? When Jesus Christ was crucified. So, ang mahimayaon na kalibutan ay iarong sa lalong na kagubot. Okay? So, sa diha kami sunod ang sala sa kalibutan, pinagi sa pagtapas sa subo, na unsa ang nahitabo sa tao. Ah, nahitabo sa tao is nahimutan o nipon. So, kamo din nga na ay mga katulong o unipon, literally, maski pa kung sa ninyo kadato, kita tanan, unipon ta sa kaging sa tanang unipon, sa sara, na unipon ta sa Yawa. Now, kinsa man ang ipakita sa Yawa, o katong mga tukbunon, no, sa iyang mga tukong sama sa Diyos. Sa dini, ang Diyos na doon ay hinagiba na doon bago sa Yawa, o sa itong hinagiba? Kasulatan. Okay? So, kung sa hinagipan, ang ginagamit niya sa Yawa, doon na siya gigamit. Kung sa hinagamit sa Yawa, kapitod po siya, niya, kasulatan. Kung sa oma, iya pong to iso, mahinungdan niya kung alang-alang ato pong study sa Biblia, malimbungan siya ta. Kung sa pa, baka, so maugyo niya ang kung sa, specialty sa Satanas. So, din eh, para din ka mailan sa usawa na ito na di ka mailan. Kaya wa, kinahanan na ito ang kamaturan. Nag-iwan ang si Kristo, you know the truth, and the truth shall set you free. So din eh, mga kaigsunan, minsan man ang nagawa kumander ng laking away sa dragon, sa langit, si Miguel. Si Miguel, mga kaigsunan, pauni siya si Jesus Christ. Okay, si San Miguel. Pero ang problema sa kalibutan, kaya ang San Miguel, ang gihimong ilim nun. So, it's a blasphemy. Nga ang San Miguel of Jesus Christ na nagkikawa sa Yawa, mo na lang yung ilim nun. Now, sa paghimog, pag-inom, tanawa ninyo sa picture San Miguel, kaya kita ba mo, kanang Ginebra San Miguel, na nagtinibasay si Miguel o si Lucifer. Si Lucifer na sa ilalo, si Miguel na sa ibabaw. Pero kung inom ka San Miguel Bear, ang kanang Ginebra San Miguel, ang naa sa ilalong si Miguel na, si Jesus Christ na, ang nakadaot ng Yawa na, sa diha mo ilang nakago sa Miguel na, o Ginebra San Miguel. Now, dini, kung atong i-analyze kay dire si San Miguel, o sa ka, anghel, archangel. Kay ang tinaguan sa kalapasan, di palihog na, maulamang na ang nakapugong ni ini karon magapadayon pa sa pagpugong hangtod nga makuha na siya. Okay? Hiling sala. So, ato ang kita ang kaisunan, pasmasala ko din gagawin, the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. So, the
da dalam bingkir simbola Esto Jesus Christ, Cordero sa Dios, na magawagtan sa sila sa kalibutan. Okay? Nagasimbolo. Ang pag-abo sa masupilo, pinagi sa pagliog ni Satanas, pag-aubanan sa tanang kagahong o bakat nga mga ilhanan o katingalahan. Busa ang mga kaiksunan, so kaya mga busa sa pagkakaroon. Kung ako lang ang musulti, ayaw mo to sa buha. Kaya nga naman, walay tao na dinibakat kung sumala, dinibakat. Kung ang akong gisulti, sumala sa pulong sa Ginoo, maoy, tuhuhin. Nga naman, kaya ang Diyos naman ang dinibakat. So din eh, ginawarningan ka. Kaya pagkaubanan sa tanang dautan, nga paglimbong alang kanila na pagalaglagong tungod kay sila na nagdumili man sa paghigugma sa kamatuoran aron mga luwas unta sila. So unsay atong higugma ang kamatuoran o bakat? Ang ganahan nato mga kaigsunan mo ni. Manguha mo o dahon sa dahon ganang balhipo sa manok. Unsa nang balhipo sa manok? Ikulitog sa dalugan ganaman. Kay ang ganahan nato paminawon kanang murag og gitigon, murag og makibig. Ganahan ka maminaw o sermon nga muratag ipresta, na puutan ka ita. But in reality, ang kamatuoran na mga musulti na ipadayag sa Ginoo, mauni at usap operasyon na atong sakit, na mao ang spiritual sin, na mao ang cancer, inahanggan na operahan. Now, din eh, tungkol niya ini ang Diyos pagkapadala kanila o gahong sa pagkahisalaan, aron sila managpanuo sa bakat. Giyalaw sa Ginoo nga ang tao buto o bakat. Nga ang kasagaran karon ang atong tuhuan ang bakat, di ba? Mga nang kalaan daw si Gitagtan o TV. Ibakat lang kita ng TV. Television. Social media, internet. Aron pagkahukman sa sinod ang kanang mga wala buto o sa kamaturan. Inunuan na himuon sa pagkadili matarong. So, umang adlaw, ayaw ninyong si Bianca pagbalik kay atong tunan ang pag-ila sa kaaway. We must know the enemy. Who is that enemy? So I hope na kini nga informasyon, maghatag ka na itong dugang inspirasyon sa atong pagkinabuhi on war against death. So kung sa dili, in any circumstances, Satan he wants to destroy us. Gusto niya nga patyon ka niya. Because he will know that we are witnesses against Satan. Kita ang witness. Kaya nga naman, ma-identify na nanako kung unsay tama o unsay mali. I hope na kini mga kaigsunan na tagna ang Diyos magapanalangin ka na itong kanan kasi maghatag ka na itong protection na tagahan ka niyang inspirasyon na magabalik harun ako itong yung mga sabtan kung kinsa din ang atong kaaway ang Diyos mga pananalangin.